Oy, Elsie, kamusta naman ka? Madyo kay nakakita ko ni mo ron. Mauni mong anak hindi adako na. Hi. Hala, mauna ni si Joshua. Pag sure pa di manin kay dugay na baka wakata og pinaskuhan. Nakakita ko si mo mga post, sige ra kag atulay naso. Pero bisag ka sa awa kakasaway nga ni chat ka na manin nga tagaan ko nimong pinaskuhan. Ay hala, sorry ha, maadyo gani nagkita taron. Din ka uban ron day si Annabelle. Soon sa mga pakialaman ni Nay, wa mo kong mangutana. Soon sa man muhatag ka man ni Nay or dili? Muhatag paghuwat oy. Sa di mo gusto nga regalo, sige na. Sige na, regalo ko noon sa. Gusto ko iPhone 16 Pro Max kanang 512 GB. Wow, ambisyoso sa pud ka nga gaantos magkasang cellphone nga liki nag-screen. Sige ayo na naman ni Nay 10,000 na raman cash. Mamuot man pud nimo oy, dili pwede 500. Halaga to ko bag sosyalan ang maninay naansa naman niro na pobre naman. Adya ko ginga na bastos ka ha. Masig nagtuo kag naangay kasi mong bang, so ara ba? Imo ganing bang so pagkatubo kay dry imong buhok. Kung makaingin kag bastos maninay marabago nimo gikabit ang papa. Hoy adyo pag nga na anak kay masakita na si Jaoy. Kanang LC Annabelle pasensya na mas ang anak kakaingan ni radyo ni si Ja. LC asa naman si Angelo ron wa na mo gauban. Kaingan ko bag nag-ipon mo. Pero sagdira ka na kamubuo naman ko, di ba? Di ba na kay regalo sa imong maninay ihatag na na. Naa. Wa mo baan sa man salamat ha. Picture frame ni maninay ibutang ni imong naong nga baga kay baga kag naong. Tok-on ka na.